rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akining dughan ko ano lili ako masagama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oras! Alas 8:21! Ganyan na ang ato'y ganang adlaw sa atong gugmang giya! Okay, siyempre, kauban na ito atong celebrity taxi driver, Mr. Lito Inglesero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging hot. Mahirap talaga yun. Kisa may nag-ingon sa imong nga gwapo kay ka basta magbutang ka na sa imong liog. Nga wa naman kay liog. Ay wala liog. So, mura mga naglisod na kaginawa, mura nagka-violet naman imong nao. Pag naida ako, ano? Ano ang business? Kung na'y dakop. Kung na'y Asa yung business? Ayaw ang business? Na'y chicks, Pag na'y naida mo? chicks. Uy, ayaw gabay! Mo din na'y propose sana di ay. Ayaw diri kay delikado sa sakinan. Naningil sa utang, taga YC. Okay, syempre, ang atong gugmang giyahak na yung mga kagahi ay atid sa atin ng Birama Ang Biramax Capsule para sa inyong mga angkol, mga tatay, mga bossing, mga sir. Sabi na diyan ng mga perminti stress dahil dagay kipangunahuna. Sa sobrahan sa pangunahuna, di na makahatag o guan. Kalipay sa ilang mga asawa. Kay stress na kayo, sama na mo diri. Nga doon lang katapusan. Yung bayad na sa balay, birthday pa sa anak. Unsa naman yun? Kailangan nga muna pag-aksyonin mo romansa. Wana gana, di na, wana. Muna ang naay Biramax Capsule. May nalang yun ay Biramax Capsule. Available ni siya sa Oro Pharmacy, Pharmacia Oro, Sable Pharmacies. Or dito mo sa pinakadol ninyong butika pang masa. Nadya sa may Kauswagan, na butika pang masa diha. Labi na diha sa Veles, napoy butika pang masa po diha. So na Biramax Capsule diha, ha? Biramax Capsule. Ay mo kabalaka, FDA approved ta. 100% kuha ni siya kanang herbal. So no problemo. Okay? O siyempre, ang gugmangya kaya din sa atin ng Bioprobix Probiotics. Ang probiotics mo ni ang muhatag o good bacteria sa atong lawas. Kabalo mo ha. Kanang inyong mga kalawasan. Puno na atong mga kalawasan na puno na sa bakterya. Pero kailangan balance, good o bad bacteria. Ambot lang ang tiyan ni Mulit, burag 80% burag bad bacteria na. Good man daw ni kay mga gulo pa man. Ay, muna ang kailangan mo na ay mo Bioprobix Probiotics. Kaysa sa ka-capsule, 10 billion na ka-good bacteria. Muna imong i-maintain para mo balance imong good o bad bacteria sa imong lawas. Ang Bioprobix na sila Facebook, i-search lang Bioprobix or bisita sila sa Butika Pangmasa. O siyempre ang atong gumanggetin sa atin ng Mustang. Misay meaning? Mangumusta kay mangutang. Ang Mustang Alchemix, usa ka ladies drink ni siya actually.
Medyo tamis-tamis pero medyo strong and wild. Aduna kini 10% lamang nga alcohol. Okay? So again, Mustang available sa Ororama, sa Carmen Mart, o sa uban pang mga tindahan. Testingin ninyo. Mas lami ra ba ni kung bugnaw o daghan ice, ha? Mustang! O, simulan na po natin ang ating alamat. Ito muna ang ating Litos Quote of the Day. Sumansi. Basa. Edit your life as frequently and recklessly. It's your masterpiece after all. Master, please. Si Master. Master, please. Mga lugar. Masterpiece after all. Gikan kang. Came from Kathleen Morris. Hindi mo. Gamay kayo. Dapat mag ipa-zoom mag na imong kuhan diha, screen. O, sir, pasabot na. Pasabot na yan, ha? Kailangan iusab ang imong kinabuhi. Kay nag-extend na sad ang MECQ. MECQ. Pas mo na sa ta. Napay another 15 days. Pas mo na sa. Pasalamat ko na extend ba. Nga naman. Kay dili man kay guot mi sa among simbahan, so birthday man ako anang Domingo, extend man. Ay, nagpadungo-dungo. Birthday mo Domingo day? Kalong Sunday na lang mong birthday? July 4 man to ako birthday. Eto na, simulan na natin. Agay cool. Uncle Boy. Regards na ba si Uncle Boy Negro na ni mo tuloy? Kumusta na ko niya? Kumusta na ko na Sir Art, ha? Basta kay, ang importante bro, nga mugahi pa mangga bro. Muro yun. Kalimutan. Di kagay, Bernie, kagay lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mundo ha? How are you, both of us? Isa yung letter sender na yan, babae lalaki? Lalaki. Si Alex. Si Alex. Nami bagong kauban sa opisina. I have a new for office mate. Guwapa. It's beautiful. Bright. And what do you mean? Bright, very bright. Intelligent. Very intelligent kind of person. So, baylain. Sexy. Very sexy kind of gear. Lami ug lawas. Yeah, very sweetie body. Sweetie, tamis mo na. Tamis. Delicious. Ha? Lami ug lawas. What do you mean, Lami? Delicious. Sweet. Delicious body? Yeah. What's that, a hot dog? O ang pinakalami, bata pa. And very delicious is a young. Apan, pag-uli na ako sa balay. Sus, akong asawa nga wanay trabaho. Gasto na sab. But the time I'll be go back in my home, my wife is no more work, is very expensive. Kaya nila itabo. This is the starting of love life. Uy, sus, maayo kiniabot ka. Doon sa mga nagabinan, magkag maayo lang. Uy, nagabinan, magkag maayo. Nagluto ko, dagang ko giluto niya lang. Ay, nagpalit ka ito ko sa merkado, namalit kong karni, tapos namalit kong baka, ana, mga karni para puno yun ang refrigerator. Likaw na lang, dagang ko sudan niya lang. Adobo, naglauya pag yun ko, nag-iskabichi pag yun ko, para sa imo lang. Pagkaon lagi mo. Lang, nag-prepare biya kong tarong lang para sa imuha lang. Ay, kong char-chari diya. Ano siya man ka? O, ginagamit akong palit. Kaya Dagag palit. basin magyayari ko ka nga miswara akong giluto. Dagag palit imong naong napay imong balay nga gakatag imong sinina. Wait, trabaho. Oh, unsa man yung lupin sa Lazada dire?
Order na sad ka? Nag-order ko kay kuan man na gamit man na sa balay sa kitchen para lami ang luto. Sige, order ka kalas-kalas mo pa kay kita rin nagtarbaho ng malaya. Tao sa man gi nasugunay nung ka nga daghang ko gipalit nga sudan. Ganagino, kung ka kabalo ka dagang kitag bayro nun. Oh, unsa na ibayad ni mo ugmas ko tubig, oh. Nya, kana imong gipalit nga bulalo dia, makabayad ng tubig? Abi na kong ikalipay nimo kay paborito maguni mo ng iskabechi tapos nagbulalo pag yung ko ana kay aron busog kapag uli ba. Dala na dito, dala sa motor district, dala na gihong. Ibayad dito, dawaton mo na. Di ba, isabya na sa imong naong. Ngano permiti magigiano iso ka na wala kong trabaho yung ana na kayo ka. Kailangan kita magtipid di ka pwede nang kukuha ng chicken noodles, sunod pork noodles, tapos beef noodles, balik-balik na ni siya ba. Kakapoy ba ni? Ikaw nga asawa mo. O na-stroke ka. Okay. Otro, nipilit ka, mura kang na-stroke. Kung saan? Di ba ni mo nga, ikaw na din sa balay, dapat wag ka balo kag budget. O saan ako pag-budget ng 20 pesos? Palit ka ginamos, balik dos. Oh, tapos? Dagano na ang una, kay libre man ang sabaw. Mga yun na kagsili o limonsito, oh, pilay na sobra. 18 pesos ka kasi. Grabe mo kay ay, lahi na kay kung palit o, pagis na kay kung palit, grabe na kayo ni, kapil kay tinapaw, sige yung kalangkuhan, ginamos. Okay naman magkaginot o gwapa po ka. Laina po ni mo lang, oy. Lamo bito sa una katong napa ko sweldo, sweet kayo ka sa kuha. Karon nga wala ko sweldo, ikaw na lang trabaho, murag ipamukha gyud nimo sa kuha ba nga. Dako kay ko gasto diri. Kagabalo magkaginot ko, no? Magkaginot mga dito, sige away doon sa balay. Kapoy, amin akong ikalipay ni mo ng bulalo, oy. Kapoy kayo, basamo kayo ka. Amin akong ikalipay ni mo. Gabi ba akong lataan na? Kabalo ba ka nga naglata ko na Lunes? Karon pala sa nalata na yun. Tapos wag yun mo kuha. Kung hindi mo na-appreciate. Sige lang kayo, maot kay kang naong. Tapos ako pala ako na hindi ka mukhaon. Nabusog na ka. O kauna na tanan niya. Ibo mo na yung naong ng kaldero. Good morning, sir. Good morning, Sir Alex. Sir, say mo ipatrabaho sa ako karon, sir. Kagahapon, sir, grabe napamaulan ko, sir, oy. Pero nalingaw ko, sir, sa imong pag-uban-ubang ka ko, sir. Nalingaw gid ka to. Perting lingawa, sir, eh. Salamat kay sir na abigin ako nanyakis kag naong, sir, pero buotan man ka, sir. Ipaliw ko na kung siraan ng kortina sa opisina. Ang sakit yung pangalan ni mga na eh. Igongguang na hugod ko. Christine, sir, Christine. Christine, paliw kong siraan ng kortina kay makita tanagal. Daghangit sismosoan ni atong opisina. Sira paliw. Nalak na nako, sir. Uy, sir, salamat eh. Salamat eh, sir. Na-receive na ko tong Gcash ng imong gipasen sa ako, sir. Dakwata, sir. Yung ka, sir, na 500 na, sir. Gimo lagi namang 1.5, sir. Okay na ba ka to? Okay ka to? Okay, ikaw bitaw, sir. Nagbinoong rabi ako gapon, sir. Pero imong gitininuod, sir. Nag 1.5 ka, sir. Thank you, sir. Manala akong tabang, sir. Kabalo rin ka nga. Matinabangon yun kung nga tao ka rin. Tuod ka ng kwan ba? Di, sunod to mo eskwela ba ka? Na-exam pa lagi? Maugyutan ako, sir. Nga. Makakita ko sa scholarship. Gusto ka maka-exam ka sa scholarship? Amigo man ako. Ako'y amigo nga congressman. Kinsa nga congressman? Diri, kanindo ka distrito uno, amigo nga pa rin. So man, mag-una ka rin? Kay ay kabalaka kay ako kay nagutang kabubuton ako kay ako ay nagapadaog sa musuna na. Sir, ayaw na, sir. Ay, binong raman, sir. Okay raman ko. Ingani, sir. Kasi ay kabalaka. Tawagan ako to sa ang staff ni congressman. Mau ba? Sir, saan na, sir? Kanang scholarship. Asan na, sir? Sa Malasakit Center na, sir? Ay, dili sa sakit. Sa sakit. Sa sakit mo na Malasakit Center. Sa gadaot man na imong gipot pa sa bol. Gadaot. Yes, sir. Ala, sir, ulaw kayo na, sir. Uy, ulaw kayo, sir. Ay, Tapos, sir, lisod kayo mo eskwela, sir, kung pangit imong bag, sir. Uy, tapos guba imong mga sapatos, sir. ay, sus, kakabalaka ka ng bagas. Ito to sa, na bagong tigbuhat diya sa may kapistrano ko, no? Naibuhatag bag diya. Grabe ka ng customize pagit, sir.
Oo, kanay. Pabuhat na to na. Tapos, buhat na sa sapatos. Ayaw na pinalit kay dali na baguba. Ano binuhat yun? Ay, gusto na ko sir ka ng butas sir kay para ikaso magbaha sir, di mabasa. Ay kabalaka kay ipakuha ta ka sa driver. Ala sir, ay Driver. tinuod yun nilang sulti sir nga buutan kaya nga pagkalalaki sir. Oo, Tinuod yun ipakuha ta sir. sa driver. Sir, thank you kay sir. Abi na kong chismis na nang gingon sir nga gadalon mi ninyo gikan sad-sad sir tapos tinuod yun sir butang gaday ka sir. Kabalo ba ka mahilot? Sige, singalan ni mo gali. Christine sir, Christine. Dali na malimot ni akong una-una kung makakita gwapa. Ay, dali na ako kakalimot. Sige sir, ako'y kon sir. Oh, sakit Kabalo ko kayong ba? lawas, Ay, Christine. sige sir, Malihok sige. ko hilot. Sige sir, hukas sir. David. Kanay sir. Agay, ayaw dia. Di Ayaw, ang lusay na, ang lusay. Anak ko man ang lusay mo na pislit. Ay, sorry sir. Hinay na to sir ang ulo sir. Ayaw dia kay Jude Lugers na, ayaw. So man ka nga, di na mao nga lusay. Ni buto ang luseto kalaki. Ay, atangi ugma! Basta asawa, magtipid. Basta chicks galing, di magtipid. Unsa man ni, oy! Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok Bitok. Gahi